Good morning, guys. Good morning, kuya. Morning. Sa Jonas, kuya, guys. Basta lunes, sa Jonas, siya. Imbo na. Ngarte na gamang ulitaw, guys. Lotion. Karong lima, pugis-pugisan ko ng isang panit. Nga. Black Beauty. Okay. Di sa manguyabas, ha. Kay, sa Zupa. Bukta ni mo. Tagasag buhok, pauta na pang ka. Yeah. So, ng mga estudyante, larga na. Haas kaya Ken? Gamong langan-langan, ha? Bakler sila, guys. Every Monday, sa June sila. Sa June magklaseng Kuya Gail. Kala ka na mo ya, ina ya. Ay, sanay oras. Lasay si jang klase. Ano naman kay pupandong isunas bag. Ano ba na kinog gaak man bro magibuto. Gaak man kin mo magibuto kin. Ni? Ito ba kinkin? Bugat mo yung jang bag na yung mga libro. Pasti lang. Natilaw na. Udah. Anong mga estudyante guys, ang larga na. Every Monday ra na nila makasadyo. Ugma kay half day naman ang klaseng kuya. Guys, sa kanlong pabuwak. Papaasbuak guys. Na. Papat si mama. Andungan day kay ang libadaw tagbuak day. Isa? Andungan ang libadaw tagbuak. Malapit na picture. Namang buwaks. Buwak batang ikilos. Ha? Purtiwan na pa. Purtiwan na. 41. Mana? Ako mana? Ano man po to? Ikaw lapad ko naman. Hi guys, good morning. Laba ko guys, kay madunang amnon aglabang na naroon ni magtambak. Tambak aglabanan, madunang Di na ko ligo-ligo. Tunaw ko railing. pagmaw ka murag iring. Mm. Pagmaw ka guys murag iring. Oday. Nabag lapad ang Very good ripo. si Papa. Taura ni Papa ato pag ang mga buwak. Guys no. Ano kaning uli nakakimyat? Gikan makaraglaang. Di. Kuha ko batong gamay noon dati ni ka. Ano dito ka sa kung kagulay? Naato ko nanay daman day ati ni ka. Luway. Tama day mong ate. Tada to luway. Ani uli mong ate? Mm. Ah. Nauli si ati ni ka. Hinday ga. Hindi na ko naagi. Baan yang camera girl guys. Nagamang camera girl. Ang kahimos ka ago. Binaw. Sasa ko na naglaba guys. Kaya yun wala pa iagas. Tapos tila yung magwinawa ng handa na pag ang mga ripo guys. Nagwinawa ng agas. Ma! Mawa na dun yung agas na ni. Mama! Ha? Sugin na. Guys, happy na human guys. Ha? Landong-landong lako. Landong-landong lako. Ano wa? Ha?
Direk mo kung day. No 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 na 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 ha? Mama mama Barbie ka sa tin. Sa papalandong sa akin ka. Ito naman ka. Hala. Ibantit ani mo. Iwa dari, kapit. Hindi ka mamalhin ko sa buwak day. Tara guys, mamalhin ko sa mga buwak dari butang. Sabi rin, mamalhin ko dali. Dali ka dari kali. Bisip, dan mo kunin mo, dali. Tit ang bitaw. Buang na. Guys, mulayas ako dari Bay. Kay pag-usig atubang namong mga naong. Tapos ako merkado bitaw guys. Kay mo bayad ko sa mga tubig o kuryente. Malayas ba? Mulayas lang duha. Mga uban. Naraman ko na skimyat guys. Mulayas ako dari Bay. Atang ko dari habal-habal guys. Narakaday. Bye-bye. Bye-bye Kim. Padung ko munisipyo guys, ang bayad ko sa among tubig. Medyo maputla nami. Stilan, hapit na rabag jog. Ika 25, 24 na ron. Ugma June na. Hindi na dyan mabayad. Daga mga kurinti guys ng over June na. Lagi naman ko nandaka na mga akong penalty. Man ako bayad guys ang tubig. 108.50. Ano yung bayaran nun guys? 108.50. Nandito ko rari kay abi kog naghang national ID o kumanday ay abot na mag-ilas kuya gay lug ka kuya kinkin wa pa day ning abot rong bag-o mga bag-ote masig karong sunod naghea si pabayloan pa to ipanghadlik pa tong ilaga tong amang naong hani ba itaw ari sa ko wa pa man mo abot daw na ko tos buhi ko guys mabayad ko sa mga kuryente. Dako ra ba mga bayaran nun pastilan. Yung bayad na sa kuryente o tubig. Karabing sigahag langit guys. Siga kajog langit. Meron ako ukay na rin guys. Tag 50. Ag mga ukay-ukay. Grabe guys, super init ka ajo nagdadyo ko pazong kay grabing init ka ajo maka delikado ros mga high blood ron bayad sa mga kuryente guys manag amang tubig na mabayri adto na pagos kuryente kaya sa simba ko mga putlanta na wala tay saksak danis atong cellphone wala tay saksakan
Kumpras ako gamay. Central, Milo, toothpaste, sabon, and Lucky Me. Okay guys. And wow ulam, tulog ka buo. Tulog ka wow ulam. Guys. Ano na naman eh. Shampoo dam na. Awa pa de. Pati shampoo na nag-as, no? Tanan man. Wala dyan po. Isa kasi lupin sa ka. Sabi mo, wala. Tanan lagi ni saka. Wa man rin ni us-us. Pantiray mo us-us. Kada po ang tamo pa rin. Dam na oh. Dam. Pantiray ni us-us. Pero may anteos. Us-us na. Di ni us-us na lagi pantay. Wa na garte. Nangalos trade na. Tangan sa kamahal sa malmalitan. Pastilan. Grabe guys. Murag kada kumpra na humrong saka. Manag mga pamalitan. Ginoo ko. Murag sunodan ni. Di na makapamadan ni makapangumpra. Yes no. Di na lagi sumbag. Tigbas na kuno. Pastilan. Yan na. Mga na ipangitaan nun. Sobra sakit. Imo ba siyo? Anda na. Saan na nagbalik? Ihapit ko sa buhi ko. Grabe man naghanag tao. Ginoo ko. Oh, nagpila ang tao na to. Ang balikan ron. Wiko? Gapila lagi ang namayad. Wow ni, tao ni. Grabe ra ba dyan anak ng pila guys. Balik ko karon tatad. Basin og na. Gamay-gamay dyan na to sila. O di ba na lamang ibilin? Yes no. Yes. Ang ipalitag purgag amang kanding kay naglibarot na isang balibo. Basta bitaw na zay kuan maglibarot isang balibo na. Bitok naman. Mo di ay. Sakto din guys kanimo yung palitan niya. Balbasin. Ilan? 5 no? 5. 5cc. Maigo na nilang duha? Tengan? O, tingnan na siya. Tarigo na. Tuloy gamay. Tuloy gamay. Lagi kay delikado pag malabian isang malibat. Ay init ra ba? Palit kong 5 ka sisi na. Pila tanan? Long. 64. Apil na akaring kuas-kuan kanding. Aw karing balbasin. Malayas to ilang bitok kung managke. 64 dara. Okay. Unsay nga dan sa kuan? Fortune Agribit. Fortune Agribit. Dari na mo guys, palit mo dari sa ilang tindahan. Gwapo nga bayot ang tindero eh. Hindi ko ako ba sa nasas. Kuya human guys, ang ilang tindero dari kay gwapo na bayot, pastilan. Maglibog dani agkuan. Maglibog dani mungari. Kay gwapo na sa bayot pa dyan. Ganahan na ba dyan makikbarkadang mga badji basta maingana guys na. Gwapo nga bayot eh. Gwapo na bayot kay maso ko nang di mangunay. Tinggi. Aray makutik palitan nila guys. Purgas buhian ga vitamin sa manok. Aray ko mapalit nila. Basing makalugar mo, aray mo dari palit. Dagar man daris. Buhi. Nada may balik sa dan. Kondom ko na sinsong buhian. Magpilas na sinsong anay. Pauwag sa mga anay na diri. Pauwag ko na silang anay. Pauwag sinsong anay. Pauwag silang anay na inuon. Kamu baka natanan. Pwede na ni. Palitan to May wa kay uwag naman sa matawod. Palitan to na pauwag to nga mong kabaw. Ug di ganito buros tong mga kabaw kaysa ang palitag pauwag. Ya dari dia. Fortune Agribit kay na ilaha. Ako loy pauwag. Nagtawa na balik sa pauwag kay uwagan naman daan. Ora sabi taw ko. Okay. Grabing tasag pila dari pastilan sa pamangkaming hapon mahuman. Tas pag sa mangkat eh. Ano naman mulayas ka? Saan ka? Lagi na lang pila. Pila na rin gawas, pila na to sud. Ginoo ko. Taas tino. Tingbayad man ron. Nana siguro penalty wa pa. Sige da, makoy pulis ng pwesto. Nagluod ka dam. Nagluod. Modsud. So karon wa pa roy penalty. Ay bayad jud ni guys kay ugma nanay penalty. Naino? Nanay penalty lagi. Pila guys, taas-taas ang pila in taon. Ginoo ko.
Harabay ko ano, checkpoint. Ito. May checkpoint. Parking nag police car. So guys, yan ay checkpoint. There is Alicia. Karon. Delikado sir, kanay dang Armalite. Kasi nag-checkpoint. There is Alicia. Ay, may nabu na dyan pagpila guys. Hey guys, nagpila na ko kay kaysa magbalik-balik unsa arang inita ka adso. Arang nalam ko pila na ko dari dia. Debe-debe na mo pagpila dia. Nigabot ato sa pila na pud. Pero makabazad mi. Pastilan. Ano magazin? Sunod gid tas patakaran. So, yan ang humana dari bayad guys. Moto pakos PC brand kay kuha ko dito sabon. Wa na may sabon sa tao o sabon sa sanina, wa na, hurot na. Makuha na po ko itong mga pautang. Dara guys, saghang pinalit nga balbasin. Para sa kanding ni Kuya Gail di ay balbasin para sa isang kanding ni Kuya. Mana ka madam? Ano lugar sa pila? Pila karo makabasad ta. Kaya ba mag-penalty naman sila karon man mo last day. Ano nito magka-penalty, halo pag-penalty. Man ako bayad guys sa mga kurente dia. 476. Kurente og tubig human na. Sumores ako das PC brand kay makuha ko dari sabon. Kaso pa man diha. Manilakaw ko no. Pakang aragamay dia. Pakang aragamay isang portahan. Beres bilin padung. RMG Alicia. What's up ular stendera guys, asar tong badiha tunong. Udah si babaw guys ya. Oh, there's building guys na magbuhi ko there's ibabaw. Building sa public market of Alicia. Then nasib unearn oh. Tapos akong madam. O may open. Mapay abri taga PC. Wala agsa ko daring madam guys di ah. Madam. Busy ka dam? Di, wapay upin na to ah. Magtagapis. So na guys, ning balik na ka din tao. Nagantay na res PC. Di sa banigikan ning bazihan ng laroy-laroy. Isa kagikan. Aw, butika. Bibo ba din sa badu? Wagad ko kangari kay grabing inita. Arang inita ka azu. Lipeng kus ka init. Di abi jud nagaran daghanay ni nga riday. Ginoo ko daghay lakaw, daghay ibit aguban. Mao lagi ginoo ko. Diyan na pod ko dari guys, magsinamok na pod ko niya bahala sa aliwarusan na. Karera eh guys ti ah. Karera eh. Ate, Siksok, ning bay tulo. na kurente te. Kana ha guys, ja toothpaste ni Kimyat kay anay toothpaste si Kimyat. Baby gum o karna laman. Bubble gum. Isang flavor. Magkano na lamang pod. Adi, karera. Kare ka Kimyat guys ti ah. Alert kid. Kanay dako ma'am, dagko. Kanay baby wash. Ako sa manindira dari. Ja baby lotion. Lotion ma'am ya. Kanera? Okay ma'am, dara ma'am. Ako sa manindira dari guys. Brief nga medium. Bahala kan sa'yo. Naong ma'am, basta kay medium. Sa brief. Mangita sa ko dari. Pwede na makamusod ma'am. Dali ma'am. Dari katang tabangag kuy-kuy ring isang mga. Muna ba manguanta. Tabangan nato dari. Halungkat ring isang mga brief dari. Isang mga asang kuan. Dera ma'am dea. Bawag medium ba ni? Ay large ma'am. Large. The XL. Pastilan XL man ni ma'am. Dadapod.
Sa man XL man po, dagka-apod ning brief pa, oy. Di apod, small man po. Dapat XL po, ma'am. Dapat. Di ko na, purgas ang kanding. Na guys, gisod nagkarton naghang order. Order. Lagi. Yes. Ako na rin guys, nangutang na pagkog sabon sa sanina ug sabon sa tao. Na toothpaste ni Kimyat. Kasi ginadto ko puras ang mga gadit ko kita mami dito diri iko na. Ato na ko. Thank you. If you Guys, i-subscribe din to Evelyn Vlog. Guys, wala tong Ibs TV. kami Gyalid-an ni Jack kay inig-search na. Lain may ma-search nga dagway. bitaw dai tanawa. Evelyn Vlog. Evelyn, salamat labi yung mga pangga mga lahat mo rin kay pangutang ta. Kini salamat labi yo. Sige, bye. Warin ako guys, kaya diyan naghangkuan inutang diya. Ma'am, maunahan ka ma'am. Unahan ka ma'am. Dai, ang experience sa taghang kapaya dai han, dai Ah. dapat gamay. Sige, sige. Kaya magsige na kog upload ato na ko sa vlog kay sa Facebook kay ayo. Mojud Ang ka. paghanap ko sa daghay ka ng munta ng maulaging restrict. Mojud guys, agdatos ka nang Facebook. Grabe, gahang restriction 2018 pa to guys. Ansa ang panulihon. Imagine sa 2023. Ay, ginaw ko 2023 na ron sa 2018 na kuno koy restriction di na lamang puguoy. Bahala wa koy star. Morning. Ito guys, ato ra mi padadon sa mga YouTube. Sige dai, bye. Bye ma'am. Una na mas ma'am to. Sir sa Bye-bye. Hi, Agam! Ay, uy, diyan dek. Guys, dagang igaga nakita mi. Yeah. Sama to ka sa lang agad. Lagi gikan ko munisipyo. Sige ba? Sige, sige, bye. Igo rami nagkuan, igo rami nagtagbo. Tapos ang igagaw guys to. Gikan tog lasinda. Kaya ko pa uli na pagkong. Kita ko dari kasakzan guys. Kaya ito paghang kinumpra gamay hatong kapitun. Yan gadget na yung maninga manginabuhi ta. Kaya rong natay. Mando. Yes no. Kumbati ko ni. Kaya nga ni nagadad ni. Kita sa kodoy kabalaban. Guys. Hapinan sa nung ili. Hindi na ko. Kuha ko dari sa gamayng kinumpra. Harap ang karton. Hawiran lagi. Isa. Silan. Eblaran pa yung tindiruhan eh. Pastor! Yamaha ra ba jug jacket? Kana lagi. Balik. Yan na guys. Yan ang kinumpra. Ito na, si bagut-but. Tasan Gulit po isa, ka. gulit isa. Si pagka-video-video. Iwat ka kong plong. Reklamador man sa uy. Ito na. Yay! Salamat! Ito na ko guys. Kita-kits tas. Bye! A few moments later. Abi ko ganas mananap na sila guys sa mandes kimyat. Huli na ko guys. Then ako bye. Daypan Kim. Daypan. Hello. Basta pa. Ning kubra ko ginga, Ning kumpra ko ginga guys kay nay daghang mangita. Pero bawal sa papagabril diha. Tilawan. Tilawi karo gusto na pagkag yayay. Ano ka rin? Nepan, peanut bread. Daghang mga kinumpra dari guys. And dapat hang inutang dari guys sa PC kay hapon ning ipautang. Hinay-hay ganina. Uy, lami lagi na ding. Kung sa mana peanut bread. Wow, lami oy. Di pa skimya, tay pan si mama daw. Wow, lami dai. Sana all. Ganta guys, tay peanut bread ya. Nawa, ma'am. Nawa? Nawa agdas? Imo nang toothpaste. Then na guys, gi-open na namang agbox nga katong hanggi utang. Dara pa, agmong taba. Dara guys, agpurgas among kanding. Balbasin ya, mang purgahon kay rong di mang libarot tag isang balibo. Ngani imong toothpaste langga kadi ah. Toothpaste ni Kimyat guys. Ano plus ako, ma'am? Kau, ano plus? Open nga ah. Tiwa sa sari mo pan. Tiwa sa sana pan, unsa na mag-toothbrush. Dagas yung utang kong sabon. Kayo, anay magamit ang mga bata. Mura lang po na si safeguard kanina, antibacterial.
Lalapad. Thank you sa giveaways. Salamat taga Iberbelina. Mahal. Dada guys, yung utang ko powder. Kaya hanap pa niyang ipautang. Kaya syempre katundas nangaging ng utang. Hurot naman tong ilahaw. Oh, na pa niyang ipautang nila. Kari guys, diya. Yan na. Yan na guys. Ag mga bag-o nahang inots tang sabon o sabon sa tao o sabon sa sanina. Yan guys. Salamat dari. Tiyo, grabing abti ka nakakuha sa isang toothpaste, oy. Agahang kinumprang ginagmay. Yan na. Sabon, shampoo, gaday, Central, Lucky Me, Milo, toothpaste, o kari. Ano na guys, ginagmay. Madyo na naman ni guys to. Tay, ginagmay pang tubo. O day, kalendar, ipanghatag. Do ka buok. Ha? Nawahi lagi. Wahi na gilang kalendar guys. Dalaman. Taklak na itong mga buho. Yan na guys. Ha? Ug mas buntag na mo to ipurga guys ato standing kay arong mawa tong isang panglibarot sa isahang balhibo. Inga naman kuno na basta bitekon. Manglibarot ag balhibo. So manggipalitan og matong gipalitan og balbasin. So guys, dan ako bye. And more na yung video rong adlaw guys. Ug salamat sa inyong pagbana mo. Tapos kimit din ang nutbrush. Isa kang tanawon guys. Tapos kimit ang nutbrush guys. Da. Asa. Grabing artiha dyan eh. Tiyan na guys. Ta. Brush your teeth baby. Di man di ay hang. Di dayhang. Butang isa na yung toothpaste. Ada pa na daghan na. Sige. I-brush your teeth na. Wag I-brush your teeth. na adiha. O naalagi. Sige. I-brush your teeth na. Alam. Naku na sila guys. Di nakuha. Oh, sige, brush your teeth. Okay. Grabe ga. Kuha. Sige. Kuha. Da. Ano, brush na dados kimyat, guys. Nagari day. Guys, more na ang video rong adlaw. See you tomorrow, guys, sa mga another vlog. Bye-bye. Kaya magpa-zoom pa ko kaya nang upload karon, guys. Shout out! Evelyn Vlog. I-subscribe ninyo guys. Aghangutanganan ng taon na to species. Evelyn Vlog.